Why we need to persist in prayer. Nganong kinahanglan man nga mulahutay kita diha sa pag-ampo or nganong kinahanglan man nga magpadayon kita sa pag-ampo diha sa Ginoo. Una, it gives us a deeper relationship to God. Diba, kabila na ako nagibalik-balik na bisan first time nimo makita ang usa ka tawo, pero naghatag mo panahon sa usag-usa diha sa pag-inistoryahay, mabot ang panahon na mahimo namong best friend. Dili man nga pagkakita nimo aning tawhana first time nga bisan sa damgo wa nimo makita, unya close dayon mo pagkakita ninyo, oy pare. Di man inana dayon, di ba? Nga magkuan dayon. Magistoryahanay dayon, nya magshare dayon og mga kabuang, kamaayo nga nahimo, dili dayon na inana. Naapagid na mga tinaguan, nga di pagid isulti tanan kay di man mo close. Na, may nga uban nga, unsa ta close? Close ta. Ha? Mutana, bay, unsa? Taga-asa ka bay? Paano magid na? Yung mga kaminyo na ka bay? Oh? Close ta. Di ba? Pero sa tanto-tanto na, sa sige niyo istoryahay, magkitaay, magkape, magistoryahanay, antod na tanan ng mga tinago na nahimo sa kinabuhi, kabuang ug maayo, ipaambit na sa sag-usa. Ano man? Kinaan na may pagsalig sa usag-usa. Hantod mahimo nang, labi na kung best friend na gid mo, tanan na istorya, pati mga sekreto, na kung sa mga ulitaw, dalaga pa, bisag, ang isa ka lalaki, isa ka babae, mao ra ilahang gihigugma parehas kay best friend sila. Pagsabot pan duha ka amigo, bay. Pag dili ka sugton, bay, ako na port. Para kung kanang unsa pa na, dili ko sugton patas tang duha. Kita, pero pag sugton ka, imo na. Tungod sa friendship nila. Now, inaana po diha sa Ginoo. Kung kita magapadayon sa pag-ampo diha sa Ginoo, it gives us a deeper relationship diha sa Ginoo. Mulalom ang atoang relasyon diha sa Ginoo. Kumusta igsuon? Lalom ba ang imong relasyon diha sa Ginoo? Basig mabaw na, pareha ka mabaw sa kanal. Ha? Dapat ang kalalom sa imong relasyon sa Ginoo, kanang di gyud matukad. But pasabot anang di gyud matugkad, grabe ka lig-on og wala gyud makabuntog niya na nga relasyon. Lalong pa sa relasyon sa managhigalaay. Kaya ang usahay ning relasyon sa managhigalaay, kung unsa kalalom ang ilang relasyon, anang suod pa sila nga amigo, sa diha nga mag-away sila, inana pud kalalom ang ilang kasilag sa usag-usa. Magtinamnanay kawayan ang ilang relasyon. Nga kaniadto makayon ka, best friend man ang duwa nga karon halos kit-kito naman lang nilang usag-usa nilang magkitaay. Ha? Kung unsa ang na-build up nila nga relasyon, unsa kalalom, inana pod kalalom ang kasilag nila sa usag-usa sa diha nga nag-away. Dili inana ang Ginoo, ang atong relasyon sa Ginoo dapat lalom nga dili gayud kini kaya nga tumpagon ug gubaon bisan unsa pay kalisdanan. Kay lamang Job. Si Job ang dunay usa ka lalom nga example nga lalom ang iyang relasyon sa Ginoo. Ngano man? Naguba ba ang iyang relasyon sa Ginoo? Sa diha nga gikuha sa Ginoo ang tanan niyang mga katigayunan, gipatay iyang mga anak tanan. Na halos budhian or kasilagan sa siyang asawa kay lagi gibuhatan sa ingon sa Ginoo, pero ni question ba ang Ginoo ni ana gi-question ba ni Job ang Ginoo? Wala gid niya pangutan ang Ginoo nganong gibuhatan siya sa ingon. Nga taliwala siyang faithfulness sa Ginoo kay every time, every day, every time na makasala o nagkumbira ang mga anak, mag-ihaw siya og mga pinili na mga ihawonon og ihalad niya sa Ginoo sa pamasin na nakasala ang iyang mga anak during sa kumbira nga ilang ginahimo. Siya pod mismo na siya kana bitong ginatawag lalom na devotion diya sa Ginoo. Pero usa ka adlaw gitugutan sa Ginoo sa Satanas, nasulayan siya. Gipadalhan sa mga katalagman pinaagi sa pagpatay sa iyahang mga anak, pagpatay sa iyahang mga binuhing mga kahayupan o mga ulipon. Sa isunod itabo, sa diha nga isa-isa nga nagabot ang iyang wala pa na humag istorya sa
dautan nga balita ang iyahang isa ka nakaikyas gikan sa katalagman na ana po'y niabot og nagbalita na po dautang balita. And then human og report sa tanan na mga sulugoon nga nakaikyas gikan sa katalagman. Mihapasa sa yuta, gigisi niya sa nina. Unya mihapasa sa yuta og nagsimba siya sa Ginoo. Di ba? Imposible ka kayo inana imong bation. Makahimo kag simba sa Ginoo nga isa-isa nag-abot imong sulugoon ug ingon siya nga sir, dito ko sa imong mga anak samtang nagkumbira sila kalit nga dunay linaw gabi abot ug ikaw ng building ug ang imong mga anak nangamatay ug ako lang nakahikyas. Wa pa sa mag-istorya lain sa lugoon nga miabot. Sir, dito ko kuyog sa imong mga sulugoon samtang nagpatugway sa mga karnero. Niabot ang linaw or kalayo ba to ug gilamoy silang tanan ug ako lang nakahikyas. Niabot na pong isa ug mingon sa sir, nagdagan. Sir, gikan ko sa nagbantay og mga kabakahan nimo ug nay niagi na mga tulisan, o gikawat at tanan, o gipamatay ang mga sulugoon, o kakulang na kaikyas. Pag human og balita tanan, gigisi niya sa nina, mihapasa sa yuta, o gisimba niya ang Ginoo. O sa ingon niya, imo ang tanan. Grabe ang devotion ni Job diya sa Ginoo. Tanawa ra gud. Sa Biblia, siya balo ba mo nga sa Biblia dunay tulo ka tawo gikonsidera nga pinakamatarong tubangan si Ginoo. Ug isa ni si Job. Si Noah og si Job og si Daniel. Anong matarong man siya nga tao? Di ba ningon siya kan Satanas, kaila ba ka sa akong alagad sulugoon, walay sama ka matarong kaniya. Sulay siya. Pero tanawa, unsay gihibo ni Job sa iyahang sumanya madungog ang dautan na balita. Tanawa. Unya si Job mitindog. Tawa? Job chapter 1 verse 20. Ingon niya, unya si Job mitindog ug migisi sa iyang bisti ug mikiskis sa iyang ulo ug mihapa sa yuta ug misimba. Can you imagine? Human niya madungog ang dautan na balita. Tanawa, pasahon na to ha. Gusto na ako ipambit sa inyo ha. Unsa kalalom ang relasyon ni Job sa Ginoo. Usa ni ana kaadlaw samtang nangaon og nanginom og bino ang iyang mga anak nga lalaki ug mga anak nga babae didto sa balay sa ilang kamagulangang igsuon nga lalaki, may miabot nga sinugo. Ngadto kang Job ug miingon, ang mga baka nagdaro ug ang mga asno nanibsib duol kanila ug ang mga sibinyanon misulong kanila. Gikuha sila ug ilang gipamatay ang mga sulugoon pinaagi sa sulab sa espada. Ug ako lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usab nga miabot ug miingon, ang kalayo sa Dios nahulog gikan sa langit ug nasunog ang mga karnero ug ang mga sulugoon ug gihurot sila ug ako na lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usab nga miabot ug miingon, ang mga Kaldyanhon naghimo og tulo ka pundok ug misulong sa mga kamilyo o gidala kini og ilang gipamatay ang mga sulugoon pinaagi sa sulab sa espada ug ako na lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Samtang nagsulti pa siya, may lain na usab nga miabot ug miingon, ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong mga anak nga babae nangaon og nanginom og bino sa balay sa imong kamagulangang igsuon nga lalaki ug dihay usa ka kusog nga hangin nga miabot gikan sa kamingawan ug mihapak sa upat ka suok sa balay ug ang mga batan-on natumbahan niini ug sila nangamatay ug ako na lamang ang nakaikyas aron sa pagsugilon kanimo. Kung ikaw si Job ug nakadungog ka ani nga dautan na balita nga midangat sa imong mga anak ug sa imong mga katigayunan, unsa imong buhaton? Unsa imong buhaton? Maghikog ka no. Basig ngita kag pisi, asa may pisi kay maghikog ko kay wanay lami ning kinabuhi ah. Ha? Pero unsay gihimo ni Job in verse 20? Unya si Job mitindog. Siguro naglingkod to siya og isa-isa nga nagbalita. Papanahuman kay daw isa ana po'y niabot, nagbalita og datang balita. Mitindog siya og migisi sa iyang bisti ug mikiskis sa iyang ulo ug mihapa sa yuta ug misimba. Can you imagine? Kung ikaw to mukuha kag pisi o mukuha kag ilim nang makahubog ug maghubog tibuok adlaw kay para malimtan ang kasakit na gibate. Pero tanawa si Job. Gigisi niya sa nina. Nagpaupaw siya. Gikiskisa niya ang ulo. Unya mihapas sa sayuta. Unya misimba sa Ginoo. Now in verse 21, ug siya miingon,
hubo ako nga migula gikan sa tiyan sa akong inahan ug hubo ako nga mubalik. Ang Ginoo naghatag ug ang Ginoo nagkuha. Bulahan ang ngalan sa Ginoo. Can you imagine? Nakaingon pa si Job, bulahan ang ngalan sa Ginoo. Ikaw kuno mamatay imong 7 ka anak. Aw, napulo. Oh, 7 yang lalaki, 3 yang babae. 500 yang kamilyo. 3,000 yang karnero, 1,000 yang baka niya. Napos sa mga sulugoon. Nya kining tanan nangatapos, nangamatay tanan, nangawala sa iya, pero ningon siya dalay ko ng Dios. Ngano nakaingon man sa dalay ko ng Dios? Tungod kay doon na sila lalom nga relasyon sa Ginoo. Kay kung mabaw ang relasyon ni Job sa Ginoo, naghikog na to eh. Way siguro, pag human siguro balita, ngita atong pisi, og nagpakamatay, kay wa na'y pag-asa. Wa na'y paglaom, unsa pa may bili sa kinabuhi nako Ginoo. Siguro mo ana to siya, unsa pa may lami sa akong kinabuhi, nangamatay na akong mga anak. Gibiyaan ako sa tanan kay gikuha nimo. Wala na ko'y mga kwarta, wala ko'y katigayunan. Pero sa diha nga nadungog niyang balita, miha pa sa yuta. Misimba sa Ginoo, bingon sa hubo ako, nga gipakatao, hubo ako mamatay. Ang Ginoo naghatag ani, ang Ginoo makuha ani tanan. Dalay ko ng Dios. Nadawat niya, diha, nga gikuha sa Ginoo ang tanan nga nasa iya. Nakalahutay siya, niya misuroy na po sa Satanas, subingon siya, nga, mingon na Ginoo kanya sa Satanas. Kaya labakas kong alagad, usa ka matarong nga tao, way sama kaniya. Ingon niya, sulay. So, nakitaan siya ni Satanas, gisulayan siya, gitagaan sa kabahong, gikan sa iyang lapalapa, doon sa limpo siyang ulo na puno og kabahong. Mukuha siya og bagol, kis-kis niya sa iyang mga kabahong. Halos wanay modul, iro na rin modul siya para mutilap sa iyang mga kabahong, siyang kalawasan. Niyamingon na iyang asawa sa iya. Tungluha imong Dios, kay nga nang gibuhatan kaniya sa ingon, wala lang gikuha ang tanan nga nasa imo ha. Gitagaan pa jud kag kabahong. Nga alos wanay mga tao modul sa imo or iro na lang modul sa imo ha. Pero ang anong padayon pamangkang nagapangalagad sa Ginoo, nagasimba sa Ginoo. Nga wala naman kanimo ang tanan. Pero unsa na po'y tubag niya sa iyang asawa? In verse 9 sa chapter 2 sa Job, ingon niya, unya ang iyang asawa mingon kaniya, huptan ba gihapon nimo ang imong pagkamatarong, tungluha ang Dios o pagpakamatay. Grabe nga asawa, no? Basig na inani nga asawa diriya. Tungluha na imong Dios niya paghikog. Sarang ito na pag-istorya, inani niya pag-ingon. Ingon niya, oh. Unya, ang iyang asawa mingon kaniya, huptan pa ba gihapon nimo ang imong pagkamatarong? Sa ingon niya, tungluha ang Dios o pagpakamatay. Grabe, imbis mo tabang. Nging na naman noon siya nga, tungluha ang imong Dios na pagpakamatay. Pero sa itubag, ma-amaze ka sa kalalom sa relasyon ni Job niya sa Ginoo. Ingon niya sa verse 10, ingon niya, apan siya mingon kaniya, ikaw nagsulti sama sa sinultihan sa usak sa mga babaeng buang. Mudawat ba kita sa maayo gikan sa kamot sa Dios ug dili kita mudawat sa dautan? Niining tanan si Job wala nakasala pinaagi sa iyang mga ngabil. Wala gid sa makapasipala sa Ginoo. Sa ingon niya sa iyang asawa, ingon niya imong sultian murag babae nga sama sa mga babaeng buang-buang. Magpasalamat lang bagud ka sa Ginoo kung maayo mo dangat sa imo ha, pero og dili maayo dili pod. Murag ana yang pasabot ba? Ug ingon ang pulong sa Ginoo tungod niini, wala makasala si Job sa Ginoo pinaagi sa iyang ngabil. Kay kun kita siguro to na basig sobra pas tunglo sa Ginoo, basig ibalikas na nimo Ginoo. Put. Abi ko Ginoo ka. Anong ginani mo kunin mo? Pero tanawa si Job. Ubal siya muhapa og misimba sa Ginoo, mingon sa dalay ko ng Dios. Uman siya ing na siyang asawa nga tungluha imong Dios. Niya paghiko pagpakamatay. Sa ingon niya, imong sinultian murag babae nga, murag asawa nga buang-buang. Pasalamat bagud ka sa Ginoo. Pagpasalamat lang di ka sa Ginoo kung maayo mo dangat nimo. Kay usually, inana man ta. Pag maayo, thank you Lord. Pero pag di maayo, di ba? Ingon, ang pulong sa Ginoo, persistent prayer strengthens the bond between God and His children. Unsa daw ang persistent prayer? Strengthens the bond between God and His children. Maglig-on sa inyuhang panaghigalaay sa Ginoo. Mulig-on.
mulikon imong kasuod sa Ginoo, mulalom imong knowledge bahin sa Ginoo, manang pag-abot sa mga pagsulay, dili ka malukat, dili ka matumba, dili ka mapukan, kay lalom imong relationship sa Ginoo. Bisan og wala na kay makaon, nga lagad lang gyapon sa Ginoo. Wala na kay trabaho, mga lagad lang gyapon sa Ginoo. Bisan og daghang kag mga utang padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan daghang nga adto sa imong balay kay dili aron mangayo kundi aron maningil. Mga lagad gyapon sa Ginoo. Bisan daghang nagmoingon sa imo nga palautang, sige nagsimba palautang dako. Ha? Mga lagad lang gyapon sa Ginoo. Balag palautang. Ha? Bisan og naay gibati sa kalawasan mo simba sa Ginoo kay makaya raman. Dili man makapahagba sa lawas. Gawas lang kung di nakakaya makabangon, di makalakaw. Bisan og dunay bagyo mo simba lang gyapon kay duro mang simbahan. Bisan og padulong na ang ulan, mo simba gyapon kay padulong pa man ang ulan. Ug bisan bubundak ng ulan mo simba gyapon kay na may payong ug na may sakyanan. Dili kay pag-abot sa dag-om, di na mo simba kay dag-om. Dag-om pa lang usaon nagmuulan. Di na gyud. Ha? Mao na ang bation sa sakatawo nga dunay lalom nga relasyon sa Ginoo. In Psalms 112 verse 6 and 9, surely the righteous will never be shaken. Tanawa. Si Job, natayog ba sa Ginoo? Wala gyud ba tayo ko eh. Wa gani sa makapasipala sa Ginoo. Ingon niya, sigurado nga ang matarong dili gayod matayog. Awa si Job. Natayog ba siya? They will remembered forever. Kung gusto kag hinumduman sa Ginoo, pagmalig-on diya sa Ginoo, be persistent in your prayer. They will have no fear of bad news. Their hearts are steadfast, trusting in God. Kini kay Salmista David ni siya. Masa ingon ni Salmista David, surely the righteous will never be shaken. They will remember forever. They will have no fear of bad news. Their hearts are steadfast, lig-on, trusting in the Lord. Manay nakalami kung ikaw persistent diya sa imuhang prayer kay makabaton ka og lalom nga relasyon diya sa Ginoo, nga ang kalalom sa imong relasyon sa Ginoo makapahimo kanimong matarong sama kay David.